Pipila na lamang kasimana mo kanaog na sa iyang posisyon si Governor Bambi Imano apan walay kulong ang paghatag bili o katakos niini sa mga kawani sa Kapitolyo Probinsyal human laing hugna na sad sa mga empleyado ang iyang gipasidunggan. Adlong Lunes, Hunyo 13, 2022, atol sa sinimanang pagpakayab sa nasudnong bandila, giila sa panggamhanang probinsya sa Misamis Oriental ubos sa pagdumala niini ang mga 21 ka mga empleyado gikan sa nagadaiyang departamento o gitunulan og Certificate of Appreciation o Plaque of Recognition. Gibuhat kini aron pasidunggan ng mga empleyado nga nagpakita og kadasig, dedikasyon ug kakugi sa pagserbisyo nga bililhon alang sa probinsya. Nakadawat sa Certificate of Appreciation ang siyam ka mga personahe gikan sa Misamis Oriental Provincial Jail nga gilangkuban nila Mr. Francis D. Sarangay, Mr. Marlon P. Relos, Mr. Kevin E. Galorio, Miss Michelle Indumo, Miss Monique S. Gamba, Miss Flor Libres, Mr. Ronel G. Balili, Mr. Renato C. Salas ug Miss Jenky O. Dablio tungod sa ilang pagtinabangay nga mapugnan ang pagsulod sa droga sulod sa prisuhan. Samtang gipasidunggan ni Governor Bambi Imano ang tulo ka passers sa milabay nga bar examination nga gianunsyo ni adtong Abril 12, 2022 nga gilangkuban nila Attorney Rona Mariz V. Magdayaw gikan sa Provincial Legal Office, Attorney Ramon Arturo III R. Pacalyoga gikan sa Provincial Administrator's Office ug Attorney Ninette C. Vistal gikan sa Provincial Administrator's Office kinsa lakip sa exemplary passers sa maong bar exam. Gilasab ni Governor Bambi Imano pinaagi sa pagtunol og plake ang siyam ka mga miyembro sa team kinsa mao'y nagmugna, nagplano ug nagdevelop sa tulo ka sistema, ang Electronic Document Tracking System or EDTS, eLIV ug Electronic Financial Management System or EFMS, diin kasamtang nga gigamit karon sa panggamhanang probinsya alang sa paperless transaction sulod sa Kapitolyo. Kinilangkuban ni Mr. Jerome G. Mundo, kinsa mao'y ulo sa peso, Miss Priscel A. Abis gikan sa PPTO, Engineer Bernardino A. Balo Jr. gikan sa MIS, Mr. Rio V. Cadillena gikan sa peso, Mr. Eric C. Villarente gikan sa MIS, Mr. Leonardo L. Ganas Jr. gikan sa PPDO, Mr. Adonis Efren F. Interina gikan sa PPDO, Miss Catherine S. Labial gikan sa HRMO, ug Miss Mariza O. Barakia gikan sa APA Office. Tumong sa amahan sa lalawigan nga mahatagan ug maila ang bililhon nga serbisyo ug mga kalampusan nga naangkon sa mga empleyado sa Kapitolyo Probinsyal, lakip ang mapaabot ug mapabati ang iyang dakong kalipay ug pagdayeg sa ilang dakong naambag nga tabang sulod sa iyang pamunuan. Kauban si Mark Anthony Pareha sa kamera, ako si Lambo Jane Salimbaw alang sa Miss Or Balita.